Sige, sige. Daghan kayo mga pasiksi aning Facebook mo eh. Oh, awareness. Pagpantay mo kay night kulto. Manoktok inakadlaw na ng Dubai, lakakinuko. Waton ko no ang tingog sa sakop sa panibay. Usaon na niya. Hinap ko bata no. Usaon nagmabot aning bay no. Usap tinuod ka ne. Usaon nagmanoktok ko kalinon sa ni aning bay no. Ang ikaw man ang bay. Abis ako. Pabri eh pakurat ka. Ang katunggan ka na mo. Padali. Bawa ka may puto. Katong na. Oh. Ano ko magbantay ko. Bata ka. Sibat ano ni? Sibat ano ni? Sibat ko. Hindi ka lumuha po tani. Ano nga yung totoo? Tinuod ka. Pangulog ka. Na. Ripon. Okay. Tulog na. Okay. Ako nun niya. Abot wani manuktok. Ayaw nila pwede pinsa. Wow, pre. Tubo silang liog ni maligo ni. Napay kabra oh. Putang na. Sumunok to kanyang kadlaw na ni. Buho piniling ko na iguan ng kabra. O sige nilang liog ni hayat kayo ni oh. Silaging tuig pa ni giba. Ayaw ko lagay! Mapriso ka! Alas 11. Matog na ko. Diyan may manuktok ka ni. Ari din na anak ah. Tog na ko ay. Kung nakatulog ngayon si Bunske. Kung nilabay ang usa ka oras ug 23 minutos. Tena! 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 Kamuting mo ka. Ano na pagkarikot ko? Hindi ka muting ako? Huwag na mong liog ka. Ay! Sa may imong tuk-tuk-tuk-tuk o kanaw. Ngayon lang bumuhat ka. Pag ako gikulapan na mo kung kay uso lang kung mo ng tuk-tuk-tuk-tuk ron. Bago na kayo wag ka na hinay kino. Sa'yo mo tuso. Kalibunguto mo ko. Ay! Ay, kung manong di anay pamangkaling doon aling bayan layo kayo. Katlaw na. Ikan ko na mali ka ba? Iso kung malibang mo ito. Hala. Lalay sa libang ito. Sama na tawanan. Pulba, mampukan. Pwede ng Gelby hindi pundo. Ikarain